up mga kahago, no? Na Dimitri karon no nag-check up ni aircon. No chiller. Si Chef Gino, shout out niya Chef Gino. Angat po dia. Ayun. So, gray. Ganda na siya. So yan, umandar siya, umandar po. Umandar siya kaso ano pa? Ano na eh. Ito. Chiller yan mga kago, chiller. Mga kaboytek. So ganito lang ginagawa namin mga kaboytek, no? Ini lagi ba? Karon ko manini andar. Gani, ba? Dili ka sa init. Gani, ba? Karon ba ba? Ngano ka ni? Ambot. So, Kana daw. kini problema. Mupalong mo daw. Mupalong. Kini pag wala man to ni green. Wala man to ni green kini dagot. Wala gani na green. Ito mga kaboytek, no. Pag pula, ibig pasabot ano niya. Wala pa siya ni andar, wala pa ni paak ni. Pag once na mo green na, ginani. Ipon tong kanto thermostat to. Andar na ni siya. So ipo lang ang thermostat. Full naman eh. Pula. Oh. Ha? Oh. Okay man. Kani raw. So mga kaboytek, mga kahago. Base among kuan pag check up. Kani ra nga mong nakita nga problema. Kini. Glibog man na sila ay kitadlo na kani or kani. Kini yung mga kago ang problema. Ano yun? Shout out ko ni Juan. Chipino. Kita to kagwapo na. Sa tanan ako nga kauban dire sa pagka-Irvine, siya may pinakagwapo guys, mga kago, kaboytek. Yawag. Interesting niya. Ang problema niya kaboytek kaniyo. Kani. Kini oh. So, maoras ato mga kaboytek, no? Mga kaboytek, ayaw kalimot og like and share and follow and subscribe and click the notification bell sa akong YouTube channel para na perminti mo update sa akong mga video. Og hinaut nga daghan patag matabangan og daghan patag matudluan. Daghang salamat mga kaboytek og bye-bye.